Sugda na ang nagkadaiyang sangka og duwa sa paugnat sa kusog ugmang Domingo subay sa hingpit nga pagbukas karong adlaw sa Cebu City Olympics. Muabot sa 10,000 ka mga atleta gikan sa 150 katunghaan sa dakbayan sa Subo ang gipaabot nga mosalmot sa nagadaiyang sports events. They are divided sa by units except atong mga SISAPE member schools nga they will carry the name of the university. Nagkanayon ang Division Sports Coordinator sa DepEd nga si Francis Ramirez nga ang mga mananaog sa Cebu City Olympics makasalmot sa Central Visayas Regional Athletic Association kon CVRA. Ang modaog sa CVRA mao'y mahimong representante sa Region 7 alang sa palarong pambansa. Ang mga atleta nga sila si Jeremy Ho, kinunaan sa Pardo Elementary School usa ka taekwondo player, ug si Elre Cabo sa Inaywan Elementary School nga usa ka basketball player, excited tungod mga first-timers sila sa pag-apil sa maong kalihukan. First time pa nako na ni-represent na as taekwondo player. Excited nga may kulba. Andam na sab ang dance sport team sa Guadalupe Elementary School nga mosangka og mang adlaw aron depensahan ang ilang titulo isip champion sa CVRA ni adtong 2023. Sila si Sheen, Jade, Cyrus ug Dave nga representante sa standard ug Latin category, misaysay nga duha lang kabuuan ang ilang preparasyon kauban sa ilang coach nga si Richard Ilustrisimo. Representing Guadalupe. Ready na mo daog? Oh, ready. Ikaw dong, ready na ka? Ready. Mensahe ni Dr. Nympha Bongo, ang Schools Division Superintendent sa DepEd Cebu City, nga tinguha sa kalihukan nga mapatigbabaw ang disiplina o karakter diha sa ilang tagsa-tagsa ka sports event. I would just like to remind all our athletes to play the games in the true spirit of sportsmanship and teamwork. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa My TV, Cebu.